Intentions for July 16, 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Mass petitions for complete healings and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Furlan SDB. Healing for Sister Gina Fernando FMA, Sister Cora Haka FMA, Joe Camelo and family, Trinidad Dacuba, Jacinta Patalinghug, Arnold Piner, May Amor Polo, Eileen Chan Gamana, Elena Bacor, May Estrella Barikit, Sam Jacob, Sky Jarrett, Sophia Jade, Sean James, Nino Angelo, Michael Christian Sevilla, Marcelino Tejano, John Carlson, Ramon Castro, Shell Terones Reyes, Lydia Abelgas. Speedy healing of all COVID-19 positive, Luita Piru, Susan de Guzman, Miley, Marel Villason, Stephenson Lawas. For the conversion of all Filmusa guards, past and present, continuous good health, guidance, and protection of Carmencio Dakay Pinili and family, Capaducia Cala, Richie Ann Alburo, Concon Tejano. For the safety of the people of La Carlota City, good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in the home, unity in the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, and for the people who are still working in the front line, may they be protected and blessed. For good relationship, marriage, good employment, from Eugene Inclino and family. For visa extension of Bruce Lee, Gracia Chanisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For the successful go live of new customers, good health with all family and team members from Sumanpan family. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine, Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Terdes family, Inclino family, Emmy Samson, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Jean Esther Chavez, Mirna and Roberto Erojo, Suman family, birthday of Gary Tumakin, Reina Carmel Rivas, Carmen Abel, Dana Frances Destua, Sister Carmen Balvelde, FMA. For the intentions of Mr. and Mrs. Vidal and family. Eternal repose to the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Reverend Father Faustino Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedeo and Cayetana, Pura, Jose, and Ben, Florence. 40 days for the souls of Maximo Daclan, Agnes, Nieves, Divino, and Laura Osorio, Mayet, Sabrina, Feli, Dumoran, Alex Flor, Placebe, Mariano Ke, Ramon Arsenas, Lee, Lucio Bongtan Jr., deceased Filmusa guards and clients, Juvenal and Carmen Osorio, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., and John Lawrence Ebo, Rolando, Graciano, Estanislao Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Contrano Jr. and Contrano Jr. III, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Hegia, Michael Douglas, Milagros, Suzette, Epimaco Martelino Sr., Toring Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert,
Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Eufemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Honorato, Ruperta, Vitiliano, Crescenciana, Teogracias, Agustin, Albert, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Pelomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Nanita, Orlando, Bob Richardson, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Lucio, Cesar, Salvino, Aquilo, Rodolfo, Mirna, Arturo, Florence, Catalino, Pedro, Ana, Cipriano, Candida Rago, Celeste Lienos, Paulino, Teopista, Wevina, Buenaventura, Juana, Perfecto Senior, Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Cesar, Hermosilla Diaz, Corporal Sergeant Boboy Rosano, Sister Jess Acevedo, FMA, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente, and Lourdes, Danilo Castro, Vicenta, Gerardo, Glenn, Loreto, Uikichi, Estiquia, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Rain, Janet, Kyle, James, Armando, Fortus, Asim, Omecivic, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Reynaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisnero Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito, and Jesus Fuentes, Pio, Basilisa, Pasuto, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato, and Yulina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Roselyn Romo, Catalino Villaber, Leonides Nadal, Jeronimo and Lydia Dastua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Fortunato, Timoteo Sr., Generosa, Oliver Magic, Arthur Sumanpan Jr., Arvis Chris Sumanpan, Rosario Ortega, Eileen, Kenneth Joy, Henry Anthony, Januaria Guillermo, Anacleto, Matilde, Anisita, Carlita, Rodrigo, Artemio, Eileen, Anatrinel, Gwendolyn, Longino, Honesto, Sarkis. The first death anniversary of Orlando Toledo. Third day novena offering for the soul of Salome Jungoy. Fifth day novena of Lita Lumiban. Fourth day novena for Carlos Antonio Abad. 40 days novena offering for Maria Clara Berame. Death anniversary of Father Fortunato Zuculo, SDB, Edna Cesar, and Candida. And for all souls in purgatory, especially the forgotten ones.
Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Jesucristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manausap kanimo, Mayong buntag kanatong tanan, mayong buntag sa karong adlaw atong gisulog ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel. Atong iampo in a special manner ang atong mga Carmelite brothers and sisters nga nagdedikar sa ilang kinabuhi sa pagpakaylap sa maong debosyon sa atong mahal nga Birhen. Padayon gihapon nato ang atong pag-ampo alang sa kalag ni Camilo Cabalan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliya sa may maiyahong Birhen Maria makatabang unta kanamo o liniyukan sa iyang panalipod pagkasugagod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ginoo, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agyan. Maghulat kami sa imong pagbuot o Ginoo, ang paghandom sa imong ngalan, mo'y among kalipay. Panahon sa kagabhion, nangandoy ako kanimo sa tibok kong kasing-kasing, sa diha nga hukman mo ang kalibutan ug ang katawhan ini. Masayod silang tanan, unsa gayud ang hustisya. Ikaw ang nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Igastigo mo ang imong katawan o Ginoo, ug sa ilang kaguol nagampo sila kanimo. Tungod kanimo Ginoo, sama kami sa usa ka babay nga nagbati, nga naglitad sa kasakit ug nagpakita sa iyang giantos tungod sa bata nga hapit na mugula. Sama kami sa nagbati nga nagantos sa kasakit
Apan hangin ray among gianak. Kay wala man kami musanay, wala na'y mupuyo sa kalibutan. Mabanhaw ang imong mga patay, umubangon ang ila mga lawas. Kamong nahitipo na sa abog, mubangon ug muawit sa kalipay. Ingon ang yamog makapabugnaw sa yuta, banhawon sa Ginoo, kadtong dugay nang nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Gikan sa langit midungaw ang Ginoo sa yuta. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ikaw o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, o ang imong ngalan itaas sa tanang kaliwatan. Mutindog ikaw ug maluoy sa Sion, kay panahon na nga maluoy kaniya, kay ang iyang mga bato mahal alang sa imong mga sulugoon, o ang iyang abog makatandog kanila aron sila maluoy. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ang mga nasud magtahod sa imong ngalan, o Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha nga ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mapakita diha sa iyang himaya. Diha nga iyang tagdon ang pangamuyo sa binayaan, ug iyang dunggon ang ilang mga pag-ampo. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo bidungaw, gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gitan-aw niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, umadi kamo kanako, kamong tanan, nagikapuyan, o gibugatan sa inyong gipas-an. Ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapausanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Mangigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Atong taga-gamayng historical background, kining atong pagdebosyon sa Mount Carmel. Kining Mount Carmel usa ni ka lugar di nagpuyo si propeta Elijah. Og didto nagampo siya nga unta maluwas ang mga Israelitas sa dakong kauhaw o drought, way uwan, way tubig. Nagpadala si propeta Elijah o iyang mga sulugoon ngadto sa bukid aron pagpangitag ulan. Diha na sa ikapitong adlaw,
Nakakita sila og panganod nga nagdala og ulan og naluwas ang mga Israelitas sa ilahang kauhaw. Para ni Propeta Elijah, katong maong panganod nagsimbolo sa mahal nga birhen nga mao'y katumanan sa saad sa moabot nga inahan sa Dios. Ug kadto iyang mga kauban, mga hermits nga nagpuyo didto sa buntod sa bukid, nagpadayon sa ilang pag-ampo ngadto sa mahal nga birhen. Ilang pagdebosyon ngadto sa mahal nga birhen. Ang simbolo sa maong pag-ampo, maong brown scapular, nga kadaghanan nato nagsulob. Importante kaayo nga atong masabtan ang tinuod ng kahulugan sa maong scapular. Kay dinhi sa atong parokya, daghan makayo ang magpabindita sa brown scapular. Timani, dili kini anting-anting nga magpanalipod nato sa mga katalagman. Kini simbolo sa atong tinguha nga maka-establish ta og deep relationship ang Kristo pinaagi sa mahal nga birhen. Kanon ni ato madungog kaning maong expression, ad Yesum per Mariam, to Jesus through Mary. Busa kitang nagsulob og scapular, mapahinumduman kanunay nga si Kristo uban kanato kanunay. Busa magpuyo yud kita kanunay sa grasya sa Dios ug maglig-on sa atong pagdebosyon sa mahal nga birhen. Kung ato ning i-connect sa atong ebanghelyo karon, klaro kaayo nga si Jesus nagtawag kanato, come to me. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong pagpasan ug papahulayon ko kamo. So si Jesus mao ang atong dalangpanan sa atong mga kalisod. Ug dinhi sa maong pagdebosyon pinaagi sa pagdebosyon sa mahal nga birhen, kita gidala sa mahal nga birhen ngadto kaniya. Daghang mga santo papa o mga santos nagduso kanato sa pagsulob sa brown scapular. Sa mapananglitan ni Pope Pius XII, ingon siya, the scapular is a practice of piety. Naghimo natong mampuon, which is by its simplicity is suited to everyone and has spread widely among the faithful of Christ to their spiritual profit. So kining scapular maghimo natong maampuon og sa atong pagkamaampuon dili kayo lisod kan kinsa makasunod niini og ang pinakaimportante nga kini maghatag kanto spiritual profit, spirituhanon nga bahandik para sa ato. Si Pope Paul VI, ingon siya, let the faithful hold in high esteem the practices and devotions of the Blessed Virgin. Duha ka buki ang gihisgutan, the praying of the Rosary and the scapular of Carmel. So again, atong si Saint Paul the Sixth naghatag nindot kaayo nga pagdusok, pagsulob sa scapular. Si Pope Francis diya sa usa ka general chapter sa mga Carmelites nagpahinumdum kanila nga sa ilang pagdebosyon sa mahal nga birhen
magdala unta kanila sa deeper contemplation of God and in the service of His people, especially the poor. Deeper contemplation. So may buot pasabot na ng deeper contemplation. Kini sila mga hermits man sila. So, kagahin sila nag-igong panahon sa pagpamalandong sa Ginoo. Ug ang ilang pagpamalandong sa Ginoo, lawom nga pagpamalandong, maghatod kanila sa pag-alagad sa katauhan, ilabi na sa mga kabus. Busa, mingon siya nga sila, mga Carmelites, ang Carmelite charism, matod pa ni Pope Francis, dunay tulo ka importanteng tulumanon. Unsa man ni sila? Number 1, fidelity and compassion. Ang ilang misyon mao ang paglig-on sa ilang personal relationship with God, marked with solitude, contemplation, and detachment from the world. So kining pagdebosyon, kining charism sa Carmelites, no? Muna fidelity and compassion. O dili lang ni para nila. Kung kita matuod, no? Nagsulob kita sa scapular, kita sa gitawag sa kinabuhing kanunay na malandong sa Dios o detachment sa mga butang kalibutanon. Ay kaduha, ang pagka-maampuon. Sa atong kinabuhi, tayo kitang tanan, nga daghan, kitag mga kabalaka sa kinabuhi. Ug ang scapular, nagpahinumdum ka nato kanunay sa atong pag-ampo, sa atong pagdangop kang Kristo. Umari ka mo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan, gibugatan, unay mga kabalaka nato. Ug papahulayon ko ako. Katulo, tenderness and compassion. Ang atong pagsulob sa scapular, magpahinumdum ka nato sa atong pagdagad o pagtabang sa mga nanginhanglan in the style of Jesus. Muna ay pinaka-importante. In the style of Jesus. Kinaghan man sa mutabang, no? Ng mga philanthropist, tawgo na to. Pero lahi man ang ilang intention. Human intention, kaya siguro na sila mga ikatabang sa uban, maluoy sila sa katawhan. Pero ang style ni Jesus, lahi jud. Dili lang kinaluoy, kundi mas lawom pa jud. Labi na at ang pagtanaw sa itong mga kaigsunan ng kalisod, they are our brothers and sisters. They are also members of the church. Busa mga kaigsunan, daghan baya ka nato, nagsulob o scapular. So timan-an na nato, nga usag gayud kini katimailhan, nga gusto gayud maduol sa kanunay sa Ginoo. Pinagi sa pagtabang, pinagi sa tabang sa mga nga birhen, magbusa, magpuyo jud sa kanunay sa kinabuhi sa kasantos. Amen. Pagampo sa katauhan. Kita giawhag ni Jesus sa pagduol kaniya, labi na sa panahon sa kalisod. Pagampo kita nga dili kita madaog sa ato mga ipasan, mga muyo kita karon sa Dios ug mingon, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mahimong lig-on taliwala sa mga pagpanglutos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong nasud makasinati na sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga mitaliwan na, makaangkon na, sa ganti sa ilang mga maayong buhat. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Maluluyong Diyos, nasayod kami nga ang yugo, nga imong gisangon kanamo, among madaog. Pangayoon namo kanimo ang grasya sa paglahutay, niini pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, araw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Diyos kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo nga natao gikan sa birhen nga wala makakubos hinua nakasantos sa tibok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa amo mga kasalanan. Naghimo unta, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. angay ug matarong. Santos kamahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magaday kami sa mga kahimulungan sa imong grasya, diya sa among pagpalandong.
sa kahingpitan sa tanan ni mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, may dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diya sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat, nagaambit sa imong gugma, na walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria nga imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan, sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamong tanan. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, nga alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagawom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan aron gamiton atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta paginigsunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Sa nanglabay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magminahalay dayon kita kanan.
Magampo kita, o Ginoo, kaming nangalawat sa langit nung nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog sa paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimuta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people thus to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Announcement. Padayon ang atong online enrollment sa kindergarten for 2020-2021. Sa nursery 1 and 2 o kindergarten levels. So, palihog, gusto mo follow sa official Facebook of Lourdes Kindergarten School. Kung gusto mo mga further information, the number 414-3048. Dagang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Diyos ka magagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon nga mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap kong mangit-ngit, apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Kini sa luha, kasakit o kagubol, apan ikaw ang nauna sa akong pagtikan. Ikaw baya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauli, maluibong kaliwatan, ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos.
Maaghog mahigugmaon Bering Maria. Karon ako kanimo dangon, kalipay o kasakit ihanad ko. Kiyahi ako kanunay, latas ning pagsulay, aron ako makasunod sa lakang ni Jesus. Ikaw baya Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglamig, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saat sa Diyos. Maaghog